na. Guma, isa. Ay, sa kuwasa na. Nabilog ako na sa message. Ang sabay mo. Ay. Guma, ikaw na. Bilis yan, ano? Sige, Isli mo na. Hindi mo na yan. Ito nga sa kilid box. Ay, si Mabok, si Luningning. Sa isa rin ka box. Grabe, tripod dito. Ano na, yun. Nagiling-giling. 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 Talikod lang. Before you decide, think twice. Ang sabay mo. Talikod. Yan, heaven. Before you decide, think thrice. Trick price. Kung saan mo na siya? Ay, mama. Kusga. Grabe ka, bayot niya. Saan mo ito para? Saan mo? Billiard mo. Ayaw kong dire. Oh. Not all. Sunshine is good. You are lucky today. Yeah! Huwag ba? Baila ka! Laki ka lang. Mabok. Puro positive vibe, negative vibe sa rin. Negative. Negative. Wala ka. You will see stars tonight or tomorrow. Love knows you're living in. Yay! Sa Binisaya. Daw natin yung gabi. Kaya ka naman Kagay. Aman ako nuningning. Nagiling-giling. Uy, price na, price oh. 18. Bigyan ng jacket. Ako si Kwan, Willie. Ay, ikaw si Willie. Balik. You are lucky today. Yes. Laki ka lang. Ay, mga good luck. Baka magbabae. Sige, kami umasa. Ay, sa tanawa. Today, ready happy. God make you blessings. Pangminta. Ay, tay. Wala yung negative vibes ba yun? Sa wala yung... Utang ka ng alok ka, imong katapan. Ay, dark na lang tama. Ay, wala daw si dancer. Oh, dancer. Wala, gaboy lang. Ay, pa. Bili dancer. Wala. Abit pa pala yun. Laki na siya. Para sa tanan. Nayang man dere, klaro. Sa para sa tanan? Wala pa. Iya pala, iya. Cancel man to kanina. Sama na. You are destined to be great. Wow! Great powers comes to great responsibility. Responsibility. Sana. Spider-Man. Wala yung pangalan sana, great Okay, disease para sa na. tanan. Para sa tanan. Para sa tanan. Sayo. Ikaw sayo. Ikaw saya para sa tanan. Para sa tanan. Para sa tanan. Before you decide, think thrice. Ay, balik. Ah,